Isa. May gabi na tong tanan sa masagyapon. Ano nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ako manghinaot nga sa kanunay ang matag usa kanato nga makabati ani nga mag-abri ang Dios sa tag-sa kakasing-kasing ug una-una aron kining balaan nga pulong nga atong pamation musulod ni sa tag-sa nato kakasing-kasing ug una-una ug ato ni siyang masabtan. Kaya nasayon na ta nga unsa kabililhon ang pagpamati sa pulong sa Dios. Mao na nga mabulahan ang tao sa tanan nga mutuman kung unsa ang nasulat. Garantisado gina kay ang Dios dili gid magbaga. Mao na nga sa tanan natong gibuhaton aning kalibutan na kaning tanan laraw ug pagbuot sa Dios. Gibuhat sa Dios ang tao para magtuman sa iyang kabubuton. Mao na mabasa na siya. Unsay katuyuan sa pagbuhat sa Dios aron mosunod sa iyang mga sugo. Alang kini sa tanang tao. Mabasa na sa Ecclesiastes na sa 12:13. Muna diha ang atong gikinahanglan nga kinahanglan masayod ta. Ilabi na gyud kining nahimo nga mga leader sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Kining gitudlo diri sa kasulatan nga mahinungdanon kayo alang sa mga hari kanang gitawag og hari sa mga lugar nga dunay maghari ug diri sa ato presidente. Ug sa tanan nga tagdumala gikan sa ubos nga hanay sa panggobyerno, kini tagdumala ni ato ang paminawon karon. Angayan nga masayod ani ang tao. Sa ako nakita dunay usa sa mga nahimo natong leader. Dunay kanang gitawag nila og spiritual advisor. Muna ako nakita. Unya og unsay bunga sa ilang unahuna mo ilang i-advise dito sa usa ka tawo nga mga taas ug katungdanan. Pero ang tinuod, ang kasulatan gisulat ang kasulatan para pagtudlo sa tanang tao. Gikan sa ordinaryo nga tawo ngadto sa pinakataas. Mao na alang kaninyo nga makabati ani. Ilabi na kung usa nga dunay mga posisyon. Kinahanglan ma-share ninyo ngadto sa uban. Labi na kanang mga tag-as na kayo og posisyon. Kay kini mao ni siya ang katungdanan sa matag usa. Sa pagkinabuhi nato aning kalibutan na gitudluan ang tao gikan sa pinakaubos ug ngadto sa pinakataas. Dunay mga gitudlo sa kasulatan sa usa ka pangulo aron makat-on og unsaon pagdumala aron makabaton og kalinaw ang iyang nasod sa iyang pagdumala. Kini kung matuman ni siya, mao na ang mabulahan kayo ang usa ka nasod. Ug mao ni atong paminawon. Alang sa tanan nga mga tagdumala sa tibuok kalibutan kay kining ang tibuok kalibutan ubos man na sa gahom sa Dios. Naatanan sa iyang pagbuot. Ang mga kagamhanan gimbutan niya siya ang nagtukod sa kagamhanan. Aron sa matag nasod dunay mga tagdumala. Mo na ito makita. Mo ni atong angayan nga mahibal-an nga ang tanan nga dagan sa kapanahunan, sistema sa kalibutan, kanang tanan pagbuot sa Dios. Ug mao ni nga ang mga tagdumala, presidente o hari, dunay gisulat aron sila makat-on og unsaon pagdumala. Mao nagikinahanglan nga makat-unan ni sa tanang tao. Ug mao ni atong mabasa paminawan ninyo ug kinsa makabati ninyo ani i-share ninyo ngadto sa inyong mga kaila nga nahimo mga tag-as ug pangatungdanan, tag-as ug katungdanan sa gobyerno nato atong. Kay kini usa man ni sa pagdumala sa mga gitudlo. Si Haring Solomon ang nagsulti ani. Kay sa panahon ni Haring Solomon,
Siya mo'y gipuli sa iyang amahan nga mo'y maghari sa Israel. Batanon pa kay siya atong mga panahon na. Mao tong nakita niya nga siya man ang himuong hari sa Dios. Mao tong nangayo siya og kaalam sa Dios. Nangayo siya kaalam aron madumala niya sa pinaagi sa hustisya ang iyang nasod. Utong naghangyo sa Ginoo taga ikaw kaalam kay unsaon man ako pag dumala kining imong gipiyal kanako nga daghan kaayong katawhan. Mo tong gitagaan sa Dios og kaalam si Haring Solomon. Ug mo to niingon ang Dios, hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa karon ug sa umaabot nga panahon. Gihatagan siya og kaalam sa Dios nga walay makabaton sa masamang kaalam sa ilang kapanahonan ug hangtod kaning atong kapanahonan karon. Ug mao ni siya ang gisulti ug gitudlo kaning kaalam. Ug nasayon na ta og unsa ning kaalam. Si Kristo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Mao ning gahuma nga naa ni Haring Solomon sa panahon na iyang pagmando. Mao tong sa kasaysayan sa paghari ni Solomon wala nay kalinaw nga sama adto kalinaw ug walay pobre sa mga tao kay ang tanan dunay mga tanom mga parasan. Linaw kayo ang paghari ni Solomon tungod kay ang Dios nag-uban man kaniya. Mao na nga sa mga hari pod sa tanan sa tibuok kalibutan, mao ni nga nganong gisulat ni siya aron makat-on ang mga tagdumala. Ug mao ni atong paminawon. Paminawan ninyo maayo kung unsa ka importante paminawon ni siya. Ilabi na kaninyo mga nagmando, nagdumala. Ug mao ni ang atong mabasa. Mabasa nato ni diri sa kaalam ni Solomon diri sa kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa unahan ni hantod ni diri paminaw na to atong basahon ni siya. Paminawa og unsa ang gitudlo sa Dios. Unsay gitudlo sa kaalam alang sa mga nagmando kanang mga tagdumala, hari o presidente. Ug mao ni ang atong mabasa o. Mga tulubagon sa mga nagmando nga kita nagmando dako kay tag tulubagon atubangan sa Dios. Ug mao ni atong mabasa o. Busa kamong mga hari, kamong nagmando sa tibuok kalibutan. Patalinghugi ang akong isulti ug pagkat-on gikan niini. Nagdumala kamo sa daghang mga nasod ug mapagarbuhon nga daghan ang mga tawo nga ubos sa inyong pagmando. Kini usa ka garbo kay ni sa tawo. Kaysa usa ka nasod ang tanang tao ubos man sa pagmando sa usa ka pangulo. Apan ang Ginoo nga labing halangdon maoy naghatag ni ining maong awtoridad nganha kaninyo. Timan-an nato nig maayo. Nagmando mo sa daghang katawhan pero ang Dios mo'y naghatag kaniyo ning maong awtoridad. Usisahon niya unsa ang inyong nabuhat ug unsa ang inyong gilaraw nga buhaton. Usisa kanunay na nasayran sa Dios. Nagmando kamo sa ngalan sa Dios ug sa iyang gingharian. Ug kun dili kamo magmando sa minatarong, kun dili ninyo tumanon ang balaod. Timanan nato ni mabalaod. Kanang balaod nga nahanay sa gobyerno. Mao nagiplasta na sa Dios. Nagmando kamo sa ngalan sa Dios o sa iyang gingharian o kung dili kamo magmando sa minatarong, kung dili ninyo tumanon ang balaod, kung dili kamo magkinabuhi subay sa kaububuton sa Dios, mahiagom kamo sa kalit o makalilisa nga silot. Muni tulubagon sa mga nagmando, tinaw kayo ang kasulatan o dili ni masaysay. Ang hukom higpit kaayo ilabi na alang sa mga naa sa gahom. Timan-an na to na. Ang hukom higpit kaayo ilabi na alang sa mga anaa sa gahom. Ang ordinaryo nga tao mahimo nga pasayloon sa iyang kasaypanan tungod sa kaluoy. Apan sila nga anaa sa gahom muatubang sa usa ka
mahigpit nga paghukom. Timan-an nato nig maayo. Ang Ginoo sa tanan dili mahadlok kang bisan kinsa, bisan unsa pa siya kagamhanan. Siya mismo mo'y nagbuhat sa tanan, gamhanan man o ordinaryo. Tinaw kayo ang gibasa to. Tinaw kayo ang gisulti. O giangay niya pagsangkap ang tanan, apan iyang hukman ang binuhatan sa mga nagmanlo labaw nga kahigpit. Timan na to na? Gamhanan mo ni siya. Apan iyang hukman ang binuhatan sa mga nagmando labaw nga kahigpit. Gamhanan nga mga hari. Gisulat ko kining mga pulunga alang kaninyo. Aron mahibalo kamo unsaon pagkinabuhi subay sa kaalam ug paglikay sa mga sayop. Kini mga balaang butang ug kun inyo kining tagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Timan-an nato ni siya. Kung makakaton kamo niining pagtulon-ana, makahimo kamo sa pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Muna, kini kung masubay nimo ni tanan, ikaw nga nagmando, ikaw na himong pangulo, balikon ako. Kaugalingon adlaw sa paghukom, ano? Pagkaton kamo niining pagtulon-ana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Busa himoa ang akong pagtulunan nga inyong bahandi. Og kalipay, og daghan kamog nakatunan. Ini mao na siyang gipasabot sa kasulatan. Padayon ta. Ang kaalam masanag nga nagsidlak og dili gayud maahop. Mao ni gipasabot sa kaalam. Kining nagsulti kanato mao ni ang kaalam. Ug dili gini siya maopo. Ang kabililhon sa kaalam mo, kung kani mahuptan nimo ni siya kanang kadtong gibasa nako, mao ni ang gipasabot sa ubos. Ang kaalam na masanag nga nagsidlak ug dili gayud moahop. Sila nga nahigugma og nangita kaniya sayon nga makakaplag kaniya. Dali siyang magpaila sa iyang kaugalingon kang bisan kinsa nga nagtinguha kaniya. Bangon og sayo sa buntag aron mangita kaniya og dili ka maglisod kay makaplagan mo siya nga naglingkod sa imong pultahan. Ang imong pagpangita sa kaalam mao'y pagkabot sa hingpit nga pagsabot. Kung makasabot mo na kay kaalam, hingpit ka makasabot sa tanan nga kahulugan o katungdanan nimo ang pagdumala. Kung kanunay kang magbaton og kaalam sa dili madugay, makakaplag ka sa kalinaw sa hunahuna. Timan-an nato ni. Kung kanunay kang magbaton og kaalam sa dili madugay, makakaplag ka sa kalinaw sa hunahuna. Kay mangita siya kanila nga angay kaniya o makaplagan kaniya bisan asa ka. Maluluyon siya o muuban kanimo sa tanan mong buhaton. Muna mulampos ka sa tanan nimo buhat kay siya man ang magagiya sa imong hunahuna. Padayon ta diri sa 17. Ang kaalam magsugod sa diha nga kinasingkasing kang naninguha sa pagkabuot. Ang tinguha sa pagbaton sa kaalam mao'y paghigugma kaniya. Ang paghigugma kaniya mao'y pag-amping sa iyang mga balaod. Ang pag-amping sa iyang mga balaod, usa ka kasiguruhan sa pagkawalay kamatayon. Timan-an nato ni siya. Ang pagkawalay kamatayon, magdala kanimo haduol sa Dios. Kining tinguha sa pagbaton sa kaalam, mag-andam kanimo sa pagmando sa usa ka gingharian. Busa kamo nga nagmando sa kanasuran, kung gimahal ninyo ang inyong trono og sitro,
pasidunggi ang kaalam aron magmando kamo hangtod sa kahangturan. Magpabilin ka. Mao ni siya ang gitudlo sa kasulatan aron ang tao makaton kadtong mga tagdumala. O padayon ta diri sa Sirat 10 mo ni itong mabasa. Sa Sirat 9:17 mga magmamando mao ni ang paminaw nato. Sirat 7:17 mga magmamando paminawa sa Sirat. Ang usa ka batin nga panday gidaig tungod sa mga butang nga iyang gihimo ug ang kaalam sa usa ka pangulo makita pinaagi sa iyang mga pulong. Ang pagsulti hinanali ug walay pagbantay kahadlukan ug dumtan sa tanan diha sa lungsod. Muna kung usa ka pangulo, usa ka magmando, balikon ako. Ang usa ka batid nga panday gidaig tungod sa mga butang nga iyang nahimo ug ang kaalam sa usa ka pangulo makita pinaagi sa iyang mga pulong. Ang magsulti hinanali ug walay pagbantay kahadlukan ug dumtan sa tanan diha sa lungsod. Mao ni atong timan-an kanang pagpanulti sa usa ka pangulo nga makita nimo maila ang usa ka kahoy maila sa iyang bunga. Mao ni siya ang kamatuoran nga angay natong masayran. 11. Ang usa ka maalam nga pangulo mag-edukar sa iyang katawhan ug ang iyang edukar sa iyang katawhan ug ang iyang kagamhanan mahimong mahusay. Mo ni timan-an nato. Balikon ako, ang usa ka maalam nga pangulo mag-edukar sa iyang katawhan ug ang iyang kagamhanan mahimong mahusay. Ang tanan nga mga opisyal ug ang tanan nga mga lungsuranon may sama sa ilang pangulo. Makita nato ni siya. Kung usa ka maayong pangulo ginadaig unya murag mamatuto pud ang tao, maedukar pud ang tao sa katarong. Kay ang usa ka pangulo usa man ni siya kasumbanan. Padayon ta. Ang usa ka hari nga walay disiplina magbanlod sa iyang katawhan ngadto sa kadautan. Mao ni timan-an nato. Kita makakita pa labi na kaning na may taas og edad. Sama kanako. Ang akong naabutan nga pagmatngon ako og buot nga presidente nga akong naabutan nga nahinumduman ako katong makapagal. Diosdado Makapagal. Mao to'y pagmatngon ako og buot pag 1962-63. Mao to siya ang presidente atong panahon na. Diosdado Makapagal kay magsaysay ang presidente ato niya, na-crush man to si Magsaysay. Unya siya ang vice presidente. Mo to siya ang napuli pagka-presidente. Mo to'y namatngunan ako og buot. Sa akong nabalitaan katong Magsaysay, gwapo kay daw ang pagdumala adto. Pag-abot sa panahon sa 1966, nag-eleksyon. Og napil dito Makapagal og si Marcos. Mao to pagsugod ni Marcos og lingkod. 1966. Unya nahuman siya, nahawa siya 1986. 20 anyos ang iyang pagserbisyo. Unya daghan siyang mga nakita nga mga kayuhan. Iyon na ni ato makita. Ang usa ka hari nga walay disiplina magbanlod sa iyang katawhan ngadto sa kadautan. Mao ni mahitabo. O kita maka-obserbar man ta. Sama ka sa atong ilabi na kung kita doon na tayo interes pagtanaw sa katilingban. Mo na makakita ta. Maka-obserba ta sa mga himong pangulo. Balikon ako ni siya. Ang usa ka hari nga walay disiplina magbanlod sa iyang katawhan ngadto sa kadautan. Apan ang usa ka gamhanan mahimong lig-on kun ang mga tawo nga namunuan makiadmanon. Puting ninduta paminaw, no? Ang usa ka hari nga walay disiplina magbanlod sa iyang katawhan ngadto sa kadautan. Apan ang usa ka kagamhanan mahimong lig-on
kun ang mga tao nga anaa, kun ang tao nga namunuan makiadmanon. Unsa makiadmanon? Makiadmanon ba aning kalibutan na dili siya. Nagbaton og kaalam gikan sa Dios. Hinumduman nato dili magamit sa kalinaw ang kaalam ni ining kalibutan na kung may atong gamiton. Kay kanang kaalam aning kalibutan na gitawag sa Dios og binuang alang sa Dios. Ug mao ni nga kung magbaton ang usa ka pangulo magbaton og espirituhanon nga mga kahibalo mao na ang kagamhanan mahimong ang usa ka hari nga walay disiplina magbanlod sa iyang katawhan ngadto sa kadautan apan ang usa ka kagamhanan mahimong lig-on kung ang mga tawo nga namunuan makiadmanon. Unsa man ni makiadmanon? Dili makin-anmon ani kalibutan ani siya. Lahi nga kinaadman ang gamit ani. Nga ang usa ka pangulo mamahimong lig-on ang kagamhanan. Ang Ginoo nag-atiman sa kagamhanan sa kalibutan. Ug diha nini iyang himuong pangulo ang husto nga tawo sa hustong panahon. Di man inig maayo. Kung dunay nakita nato nga mga nangagi nga unsa mga daw dili nato bisan kita nga mga ordinaryo nga tawo makakita nga ug unsa ang nabuhat. Pero dunay gisulti ang Dios pinaagi sa kasulatan. Ang Ginoo nag-atiman sa kagamhanan sa kalibutan ug diha nini iyang himuong pangulo ang husto nga tawo sa hustong panahon. Dunay saad diri nga magbutang siya og hustong tawo sa hustong panahon. Ang kalampusan ni anang tawhana anaa sa mga kamot sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang tinubdan sa dungog nga ihatag ngadto kang bisan kinsa nga opisyal. Dili dungog nga kalibutanon nga ang atuad diri sa kalibutan paindigay man. Mao na kalibutan pero lahi ni siya. Kay kung makabaton ta og pangulo nga ang usa ka gamhanan minanduan sa Dios mobaton og kalinaw mo ni siya. Ang maalam nga pangulo nga nagitukar sa iyang katawhan ug ang iyang kagamhanan mahimong mahusay. Ang tanan nga mga opisyal ug ang tanan nga mga lungsuranon may sama sa iyang pangulo. Kini mo nito makita. Ug mo nagisulti ni sa panahon sa paghari ni Solomon. Linaw kayo ang Israel sa iyang kapanahonan. Ug mo na gisaysay diri sa kasulatan nga wala nay kalinaw nga nahitabo sama sa kalinaw sa pagmando ni Solomon atong iyang panahon sa paghari niya sa Israel. Mo na kasaysayan. Mo na gihatag niya iyang gipaambit ang kaalam. Mo ning katong gisulod sa kaalam nga nag-ingon nga kung makapanalipod ka sa imong kaugalingon sa adlaw sa paghukom, kung matuman nimo ang balaod, kay kanang balaod nga parean ng ineksisyon magampo mo na sa Ginoo ang tao. Ug unsay ilang gisabutan nga balaod naminaw ang Dios ana. Mao na nga kanang balaod nga ilang gimuntar gibut ana sa Dios mao ni nga kung dili ka mo magtuman o dili ka mo mosunod sa balaod, magatubang sa higpit nga paghukom. Mao na nga maghunahuna tang tao. Sa akong kaugalingon makita nato na nga ang tao maghunahuna nga naa sa gahom, pwede lang ang balaod kanang ibaliwala. Pero diha ang dakong sayop sa tao. Kay gitan-aw sa Dios ang tanan natong gibuhat. Ug mao ni gipadayag tanan diri nga kinahanglan ang mga pangulo makabantay. Mo na nga sama kaninyo nga nakabatian ni karon. I-share ninyo ngadto sa inyong mga kailang nga nahimong leader kay kini usa ni kadako kaayo nga pamaagi aron makat-on ang usa ka tawo nga tagdumala kung unsaon pagkinabuhi. Kung mabatunan ni sa tao naatanan ang pasalig mabutanon ang kalinaw. O ang kalampusan ni ang tanan niyang pagabuhaton ang iyang kalampusan nagikan sa Dios. Kay ang Dios man mo nagagiya kanunay sa iyang hunahuna.
Mao ni nga nganong nga angayan masayod ani ang tanan mga tagdumala. Mo nabalikon ako pag-ingon sama kanimo nga duna kay mga suod, parinti nga nahimong usa sa mga naghupot og tag-as nga katangdanan. Mahimo ninyo nga i-share ninyo para makabati lang sila niining maong mensahe. Kay kini kasulatan na sayod ta nga kini ang magatudlo kanato. Kompleto ni siya ug dili ni mausab sa tao. Sa panahon sa paghari sa mga hari diri nga nagmando nga minanduan sa Dios, wala sila tao nga advisor. Nga sama aning ato makita di sa kalibutan nga doon na sila gitawag nga spiritual advisor. Pero sila wala. Ang Dios mo ilahang ginasangpit. O dito sila mangayo og mga giya. Kana mo na labing importante og mo na nga gikinahanglan ni kamo masayod og nakadungo mo ni i-share lang ni siya dito. Usa ni sa pamaagi nga ang usa sa inyong mga kaliwat nga nahimong leader diha sila masayod ug unsaon pagdumala ug diha makakat-on sila. Mahimong tinubdan ni sa kaalam. Muna dako kay na og katabang nga makabati sila ani. Munang nag-ingon ko nga i-share gini nila ngadto para sila masayod ug makakat-on ug mabuhat nila ang kabubuton sa Dios. Padayon ta dire. Munyo ang kagamanan di anang tawhana anaa sa kamot sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang tinubdan sa dungog nga ihatag ngadto kang bisan kinsa nga opisyal. Ang Dios mo ay naghatag ana. Padayon ta di sa ubos. Mo ni gisulti na sa mga tagdumala mo ni siya. Ayaw kasuko sa usa ka tawo tungod sa matag gamay niyang sayop. Ayaw pagbuhat sa bisan unsa tungod sa bulog sa imong pagbati. Ang garbo ug ang pagpaglupig gikontrahan sa Ginoo ug sa tao. Kini mabuhat ni usa ni nga kinahanglan nga ang tao makatuni. Nga ikaw usa ka pangulo, balikon ako. Ayaw kasuko sa usa ka tawo tungod sa matagamay niyang sayop. Ayaw pagbuhat og bisan unsa tungod sa bulog sa imong pagbati. Ang garbo ug ang pagpanglupig ikontrahan sa Ginoo ug sa tao. Ang pagpanglupig, garbo ug ang bahandi makapukan sa mga nasod gikan sa gahom ug unya mutunga ang laing mga nasod aron mupuli sa ilang dapit. Muni sa mga nasod gikan sa gahom ug unya muni sina atong kwan laing mga nasod aron mupuli sa ilang dapit. Kita mga abog ug agyo lamang busa unsa may anaa kanato nga angay natong ipasigarbo. Ang atong lawas nagkadunot bisan gani buhi pa kita. Ang dugay nga sakit makapalibog sa mananambal. Bisan ang usa ka hari mahimo nga buhi karon ug ugma patay na. Ini kapatay sa usa ka tao ang tanan nga iya mao lamang ang mga wati, mga lagong ug mga ulod. Ang garbo magsugod sa diha nga ang usa ka tawo mobiya sa Ginoo nga iyang magbuhat. Ang garbo sama sa tubod nga magbubo og sala ug bisan kinsa ang magpabilin mapuno sa pagkadautan. Mao'y hinungdan nga ang Ginoo nagdalag makalilisa nga silot ngadto sa pipila ka mga tawo o gilaglag sila sa hingpit. Gipapahawa sa Ginoo ang mga hari o gipuli sa ilang dapit ang mas mapaubsanon nga mga tawo. Gipuno sa Ginoo ang kanasuran o gilig-on puli sa ilang dapit ang mas mapaubsanon. Gilumpag sa Ginoo ang mga gingharian o gilaglag sa hingpit ang ilang kayutaan. Gilaglag niya sa hingpit ang pipilan ini o wala naggani kini hinumdumi. Dili gayud tuyo sa Dios, dili gayud tuyo sa magbubuhat nga ang mga tao mahimong garboso ug bangis. Mao na gikinahanglan kung ikaw mahimo kang pangulo timan-an nato
Dili gayud tuyo sa magbubuhat nga ang mga tao mahimong garbuso ug bangis. Muna nga sa atong pagdumala kanunay ta magasusi sa atong kaugalingon. Mao na nga ngano nga ang tao kung ang imo laging kaugalingon mo'y atong saligan, maminaw ka sa tao, usa sa ako makita. Mahibulong ko, ini isulti ko ni sa tinuod nga pagkasulti nga niabot sa akong hunahuna o gibasi nako sa kasulatan. Mahibulong ko sa usa ka hari, sa usa ka presidente. Nga gipili sa tao nga maoy magdumala sa tibuok nasod. Pero nahibulong ko nga nganong magkuha og mga tao nga magtatambag niya nga ubos niya og posisyon. Mao na diha nakita nako nga walay maayong dagan ang pagdumala tungod kay ang mga tao mo nahimong advisor. Kana gitawag nilang spiritual advisor. Gawas na napag yun. Mao na ngano nga gisulti ko na kay ang mga katawhan sa Dios sa una nga nahimong mga hari, una lang si Solomon ug si David. Walay lain nilang gisangpit ang Dios. Sa matag buhat nila ang Dios mo ilang gisangpit nga mao'y magiya sa tanan lang buhat. Ug mao nang gipadayag diri sa kasulatan. Wala sila mga tao nga magtatambag nga sama sa atong makita aning kalibutan. Kana gisulti nako na siya tungod kay nakita nako na diri sa kalainan nga mahibulong ko nga ang usa ka tawo nga nahimong pinakataas sa usa ka nasod mukuha og magtatambag ngadto sa mga ubos niya. Mao na nga unsa hinungdan na tungod kay wala masayod sa kamatuoran. Ug mao na ginihatag og pattern ang kasulatan para ang tao makatuon sa husto nga paagi. Nga si Haring Solomon pag puli niya nga gihimo siyang hari sa Dios. Mao tong nihangyo siya mangayo siya kaalam sa Dios kay unsaon niya pagdumala ang daghan kay katawhan nga iyang gihatag nga iya siya magmando. Wala si pangita nga tao nga mo iyang mahimong mga advisor. Mao na gikinahanglan sa tao. Mao na nga kun ana ka sa pinakataas nga kahimtang, dili ka angay mangayo og advice ngadto sa mga tao nga nasa imong boss. Kaya ang katungdanan sa usa ka pangulo sama sa usa ka katungdanan sa usa ka panimalay. Tan-awa ang usa ka panimalay kung gidumala sa usa ka pangulo, usa ka amahan nga maay pagdumala. Makita nimo katunhay og napalo na ang mga anak. Ingon ana ang pagdumala sa usa ka walay kalainan kun atong itandi. Mao na nga sa pagdumala sa usa ka hari, mao nagipaminaw ninyo ang akong gibasa nga mauna ang gimbuhaton, ang gitudlo sa kasulatan nga angayang buhaton sa tanan nga nahimong pangulo. Mao na nga balikon ako pag-ingon nga sama kanimo ikaw karon nga nakadungog ani nga naay usa sa imong mga parinti o igsuon nga nahimong pangulo. I-share ni kini nga mensahe para makabati siya o makatuon siya. Kay kung tuhuan ni musulod ni sa hunahuna ug mao na ni siya ang mag-guide sa iyang matagbuhat. Dili mapakyas di siya. Tungod kay kining kasulatan dili gini masayo. Mao ni nga bulahan kayo ang tao nga mubasa og mamati ani basta mutuman. Mao na nga kun usa ka kapangulo nga mubasa ka ani og mamati ka ani unya mutuman. Gipasabot diri ang tanang kalampusan. Nga ang kalampusan niya anaa sa kamot sa Dios. Mao nang mabatunan ang kalinaw sa usa ka lugar o usa ka nasod kung ang mga tao namunuan maalam. Balikon ako diri sa 10:1 sa Sirak. Sa 10:1 ang usa ka maalam nga pangulo mag-edukar sa iyang katawhan ug ang iyang kagamahanan mahimong mahusay. Ang tanan nga mga opisyal ug ang tanan nga mga lungsuranon may sama sa ilang pangulo. May na malipayon ang tanang tao, unya na ang pakigdait.
mabutan pud, mamatarong pud ang katawhan tungod kay ang usa ka pangulo usa man kasumbanan. Ug mao nang kaning gibalikon ako pagbasa diri nga kining mga nagmando, balikon ako sa kaalam ni Solomon kapitulo 6 bersikulo 1, mga ang tulubagon sa mga nagmando. Busa kamong mga hari, kamong magmando sa tibuok kalibutan. Patalinghugi ang akong isulti ug pakat-on gikan ini. Nagdumala kamo sa daghang mga nasod ug mapagarbuhon nga daghan ang mga tawo nga ubos sa inyong pagmando. Apan ang Ginoo nga labing halangdon maoy naghatag ni ining maong awtoridad nga na kaninyo. Timan-an nato na siya. Ikaw nga naghupot karon, ang Dios mo'y naghatag kanimo anang among awtoridad. Mo na angayan na nimong ampingan ug angayan na nimo na nga magpakisayod ka diri sa kasulatan aron makat-on ug unsaon pagdumala aron mabatunan ang kaangayan. Dili na ka sa tawo mangayo og pagtambag. Kay kung ngadto ka sa tawo, ang imong pangayo og tambag, wala kay mapaabot ya. Sumala sa kasulatan, gipasabot diri ug mao ni nga buot ka ba nga mabulahan? Ang kabulahanan manggod nga atong giisip aning kalibutana, kanang makahupot og bahandi nga ni uswag og maayo ang pagpuyo. Mao ni giisip nga kabulahanan. Pero dili na tinuon nga kabulahanan diha. Kay ang kasulatan nagaingon man, likay ang kahakog kay ang tinuon nga bahandi ula sa mga butang imong nahuptan bisag unsa ka pa kadato. Mao nang magtigom ka og bahandi para sa langit. Ini mao ni siya ang bahandi nga pag-abot niya sa adlaw sa paghukom, mao ni gipasabot diri. Kining mo na siya. Gamhanang mga hari, gisulat ko kining mga pulong nga alang kaninyo aron mahibalo kamo unsaon pagkinabuhi subay sa kaalam ug paglikay sa mga sayop. Kini mga balaang butang ug kun inyo kining tagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakaton kamo niining pagtulon-ana, makahimo kamo, timan-anay mo mayo. Makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Busa himo ang akong pagtulunan nga inyong bahandi og kalipay og daghan kamong nakatunan. Mao ni gisapasabot nga bahandi. Nga bahandi unya sa pag-abot sa kapanahunan nga mao na makapanalipod ka sa imong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Kung ang tanan imo ning masunod, mao ni angayan. Pagkakita nako ani pagkabasa nako aning sa kasulatan didto ko nakakita nga naa diri kumpleto ang kasulatan. Mao ni nga ang tawo nga giingon nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Mo nang nag-ingon ko nga kung ang tawo mubasa ani daghan kay kag makatunan. Mo na sa inyo nakita diri sa YouTube o diri sa Facebook. Pero naman ko'y live sa Facebook o kini sa YouTube. Mao na nga makita ninyo nganong naay Kristohanon din ha. O dili mo makadungog nga nagapresenta ko og pundok. Kining mga mensahe mao ni ang akong gidala. Nga angayan mahibal-an sa tanang tao. Mo na kung makat-on ang tao ni. Gipadayag ang tanan nga maangkon sa tao. Kini mao ni ang mga mensahe nga inyong nabati ug mao ni gusto sa Dios nga ang tanang tao ani masayon. Mao na nag-ingon ang atong Ginoo nga ang isulti ko kaninyo nga kamuray nakabati kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban aron masayod ang tanang mga tao. Mao ni nga ang buluhaton sa mga tao nga dunay pagtuo. Dili ni makuha sa kalibutanon nga pangisip.
Mo nang ako nag-ingon, wala ko magtuon og kalibutanon nga pangisip. Wala ko maninguha ani mga butang ni. Kundi nagtuo ko nga giya ni sa Dios kay niabot ni sa akong hunahuna ug mao na nag-abri ko sa kasulatan. Ang tanan nga gisulti diri gitinguha nako nga mabuhat nako ang tanan kung makulangan og kaalam, mangayo og kaalam. Mao na nga tin-aw kay sa akong hunahuna ug mao na nga nganong doon ako'y kaisog nga mosulti sa kamatuoran at tubangan ni dili ni buhat sa tao. Mao na nga dili mo makadungog nga ako nagpresentar, ako o kinsa ko og pundok. Ang akong gidala kini mga mensahe nga angayan masayran sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Mao na nga kinahanglan gid ang tao magausisa. Sama kanimo nga ikaw nahimo kang usa ka pangulo. Mao nang sama sa gihapon akong balikon nga kamo nga makabatian ni kung doon na mo'y mga igsuon nga nahimong usa sa mga pangulo, mga parente, i-share ni kaning mga mensahe nga akong gipangbasa ipabati ni nila. Para mabuhat nila ang husto nga pamaagi. Kung unsaon pagdumala. Kay ang Diyos mo'y naghatag nila anang maong autoridad. Kana mo'y labing importante na to. Mao na nga kinahanglan ang atong pagkinabuhi pinasubay gyud sa kasulatan. Kay ang tao walay laing gipangandoy bahandi nining kalibutan. Ug makita nato ang dagan sa atong panggobyerno, wala tanan ato makita ni siya. Dili lang diri sa atong nasod ngadto sa laing nasod atong nakita na siya. Tanan mga kaguliyang inana na siya gibuta na siya sa Dios. Pero gikinahanglan na ang tao nga mga usa ka leader makat-on gyud diri magbaton og kaalam. Kaalam dili kaalam nga iya nining kalibutan. Sama sa gihuptan sa kaalam ni Haring Solomon. Muna, kung mahuptan ang maong kaalam, mao nang ang usa ka gamahanan mahimong mahusay. Ug ang tanang mga opisyal mahimo masama sa ilang pangulo. Ug ang tanang mga lungsuranon may sama sa ilang pangulo. Kay usa man siya kasumbanan. Muna ang dako kaayo nga angayan nato nga hatagan og importansya sa atong kinabuhi. Muna nga ang usa ka pangulo kung mubasa ani mao po nagyang bulahan gihapon ka. Dako kayong kabulahanan. Kay makapanalipod ka unya sa adlaw sa paghukom. Kay gituluan ka basta matuman nimo siya. Hinumduman nato ang gipadayag din sa kasulatan gisultihan ang mga nahimong pangulo hukman sa labing higpit nga paghukom. Kay ang ordinaryo nga tao mapasaylo tungod sa kaluoy apan ang naa sa kagamahanan sa katungdanan hukman sa labing higpit nga paghukom. Nya mo na kung matuman nimo ang balaod makapanalipod ka unya sa imong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Mao na nga kinahanglan makat-on ang mga tagdumala. Tumala sa kasulatan. Dili akong kaugalingon mo nang sama sa akong pagpanulti. Wala ko'y kaugalingon nga mga pulo nga akong gigamit aron lang tuhuan sa tao. Kundili ang kasulatan gibasa nako ug kanang pagpanulti nako usa na siya sa naggiya nga nagtestimony sa akong pagtuo. Mo na nakasabot ko ani. Mo na angayan nato na siyang tinguhaon kita tanan. Sama ka nato nga kita mga ordinaryong tao. Gitudloan ta nga mutuman sa kagamanan kay ang kagamanan tinukod sa Dios. O ang magsupak sa kagamanan nagsupak sa gitukod sa Dios. Kay ang kagamanan karon tinukod sa Dios. Muna nga kining magdumala nga akong gipangbasa, mao ni siya ang nagdumala nato. Ug ipasabot din na. Ug mao ni nga ang mga katawhan nga gidumala ani mga tawhana, mao po ni gipasabot din sa kasulatan kini sa Roma 13. Kita alang nato ni siya sa mga tagalungsod, mga mulupyo, mao ni siya ang atong katungdanan nga gisangon aron nato mabuhat.
Kay ang akong gibasa ang katungdanan man sa usa ka pangulo ug mao ni pud ang katungdanan sa mga lungsuranon. Mabasa nato sa Roma 13, kapitulo 13, bersikulo 1 ngadto ni sa hangtod ni siya hangtod sa city. Mo ni siyang mabasa. 13:1 ngadto sa city. Paminawag maayo kita alang ni nato nga mga dili tagdumala. Usa sa mga lungsuranon, mga lumbulupyo. Ug mao ni ang atong katungdanan. Tahura ang namunuan. Mao ni sugo nga mutahod ta sa namunuan. Kinahanglan nga ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan. Kay walay otoridad nga dili tinugutan sa Dios. Ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Kini mga kagamhanan. Ang Dios may nagpahimutang ana. Busa ang musupak sa kagamhanan, nagsupak sa gitukod sa Dios. Ug ang nagbuhat niini silutan gayud. Mo na nga mosilot, nakita ka nakasupak sa gamhanan, mo na masilutan ka. Kay ang mga namunuan dili angay kadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo kundi sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kung magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok kay silutan gayud kamo niya. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios niadtong nagbuhat og dautan. Mao nga makabuhat sila kutob sa ilang mahimo tungod kay naaman ang awtoridad nila. Muna sayo kay mo makita nga prisuhon ka kay nasayo, priso dili gyud ka maka ikyas ana. Kay awtoridad man na nila. Padayon. Tungod niini tumanan ninyo ang mga manumunuan dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios kundi tungod usab sa konsensya. Ug mao kini sa 6 mao kini hinungdan nga magbayad kamog mga buhis kay nag-alagad sa Dios ang mga namunuan. O balikon ako, mao kini hinungdan nga magbayad kamog mga buhis kay nag-alagad sa Dios ang mga namunuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa bayad kamog mga buhis nga gipangayog gikan kaninyo ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Mao nang gibuhaton nato. Kita nga mga mulupyo sa tanan bisan asa nga mga nasod sa kalibutan tungod kay ang tanang mga nasod do na may pamunuan. Nya mo na kana tinukod na sa Dios. Mo na nga ngano nga ang tao makat-on og pagkamatarong kung mobasa ka sa kasulatan daghan kaig mahibalan nga dili gid nimo makuha o mahibalan sa gawas. Mo na nga ang atong kaugalingon dili nato ikasalig ni bisan kinsang tao. Mo na nga mag-ausisa ta. Mag-ausisa ta sa atong kaugalingon. Kay kung dili nato nabuhaton, mahimo ta nga tawo nga walay paglaom. Mo ni nga ngano nga nagsugo og buhis. Tanaw di ba atong makita kung dunay project. Gibutang dito project. Unya napay ilang gibutang dito nga mao ni ang makita sa mga buhis nga gihatag sa mga tao. Mo nang magbayad og buhis kay sila nag-alagad o magtuman sa ilang katungdanan. Mo na nga mo improve kay sila ang magpahaluna sa mga lugar pag-ayo sa mga angayang buhaton sama sa mga karsada. Tanan mo na ilang katungdanan. Mo na nga ang buhis gikinahanglan gina siya kay mao man toy gamiton sa mga namunuan aron pag-uswag sa usa ka lugar o nasod. Mo na nga magbayad pero sila nga naghupot sa katungdanan higpit kayo ang paghukom. Mo nagingon ang ordinaryo nga matao mapasaylo tungod sa kaluoy. Apan ang nagdumala hukman sa labing higpit nga paghukom. Mo niyo busa kamong nagmando patalinghugi ang ako pagtulunan og pagkat-on kamo niini. Mo nang gikinahanglan masayod sila ani.
Walay laing paagi nga makashare lang ani usa sa imong ug hantod og dunay kadungog unang mainteresado ani mahimo po ni nga i-share na po nila nga to sa magyapon nila nga nahimong leader. Kay walay laing adviser sa tao, pinakamaayo nga mo-advise kining kasulatan. Mo nang tan-aw na to ang mga kalainan sa mga tao nga minanduan sa Dios ang kagamhanan. Mo na mabasa diri sa panultihon kung ang kagamhanan panultihon. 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 Muning atong mabasa. Muning atong mabasa. Mabasa na to sa panultihon. Panultihon 29 kapitulo 2. Kapitulo 29 bersikulo 2. 29:2 sa panultihon paminawa og maayo. Kung matarong ang nangulo, magmalipayon ang mga tao. Apan kung dautan ang namunuan, magantos ang katawhan. Balikon ako, usa ni sa mga pangulo nga ngayon masayran og kini mo ni atong makita nga kitang mga katawhan naalang ta magtan-aw lang ta sa mga resulta sa pagdumala. 29:2 sa panultihon, kung matarong ang nangulo, magmalipayon ang mga tao. Apan kung dautan ang namunuan, magantos ang katawhan. Ug mo nag-ingon, busa kamong mga hari, pagtuon kamo sa pagtulunan. Kung makakaton kamo nini mahimong makapanalipod kamo sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Mo na nga usa nga angayan sila gyung masayod ani. Kini mo ilabing bililhon kayo kay wala jud ko kadungog sa kadaghan sa akong gitan-aw diri nga wala ko kadungog nga naa sila'y gibasa ani. Ngano man tungod sa usa ka kalainan. Lahi ang mga espirituhanon nga gimbuhaton kaysa kalibutanon. Muna atong timan-an og maayo. Kini mga mensahe mao ni siya ang gidala sa katawhan sa Dios. Ug angayan nato ni masayran mo ning ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Kini mga kamatuoran mao ni mga pagtulunan alang sa magtagdumala ug mao na nga importante nga ang tao masayod ani. Ang mga tagdumala nga masayod ani para makat-on sila pag kinabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios. Hinumduman nato nga ang tanang namunuan umo sa awtoridad sa Dios. Ug kanang naghupot sa pangutunglanan, ang Dios mo'y naghatag ana nila og awtoridad. Sumala sa atong nabasa. Muna balikon ako pag-ingon, kinahanglan ma-share ninyo ngadto sa usa sa inyong mga nahimong pangulo. Igsuon ba nimo o parente? Ipapamati lang ni siya. Ipapamati ni o paminawa kay mao ni imo ang angayang buhaton. Kay nahimo man ka nga usa ka pangulo. Kinahanglan gid ang tawo magkat-on ani. Timan anog mayo? Kung makakaton kamo sa ako ang pagtulunan, makapanalipod kamo sa adlaw sa paghukom. Balikon ako. Mo ni gisulti. Gamhana mo ni. Sa kaalam ni Solomon, balikon ako pagbasa kining sa 6:9. Mo ni paminawa sama kanimo nga ikaw usa ka dagdumala nga nahimong gamhanan no.
Gamhanang mga hari, gisulat ko kini mga pulunga alang kaninyo. Aron mahibalo kamo unsaon pagkinabuhi, subay sa kaalam o paglikay sa mga sayop. Kini mga balaang butang ug kun inyo kining tagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakat-on kamo niining pagtulon-ana, makahimo kamo sa pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Busa himoa ang akong pagtulunan nga inyong bahandi o kalipay og daghan kamong makatunan. Mo ni himoa nga bahandi, labaw sa bahandi aning kalibutan. Hinumduman nato, unsay kapuslanan kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan apan kawad-an sa imong kalag. Walay bahandi, walay bisan unsa nga ikabugti nga aron mabawi ang kalag sa tao. Mao nang gikinahanglan ang tao makat-on gyud sa kamatuoran. Ingon ana lang ang gikinahanglan. Kay ang tao nga matarong kung makabati ani mga mensahe, mahinangop sila ani maminaw. Katong mga matarong nga tao. Ug mo nag-iingon sa kasulatan, nag-iingon, ayaw ihatag sa mga iro ang mga balaang butang. Kay mo sumbalik la nimo ug mupaa kanimo. Ingon ana. Ug ang pirlas ayaw iitsa sa mga baboy kay tamak-tamakan naman niya. Mo ni ang mga tao nga dili magtagad ani mo na siya ang naiguan ng mga sanglitanan. Nga ayaw ihatag sa iro ang mga balaang butang kay musumbalik nimo ug mupaa kanimo. Ug ayaw itsa sa mga baboy ang mga pirlas kay tamak-tapangan lamang kini. Mao na nga makasabot ka aning mga kahulugan sa gisulti sa kasulatan. Mao na nga sa atong pagkinabuhi sama sa gisulti diri nga kita nga mga mulupyo gitudloan ta nga mutahod kita sa kagamahanan. Kaya ang kagamahanan tinukod sa Dios. Mo na makita na to kung sa ilang buhaton, mahimo nila tungod kay naaman sila awtoridad gahom. Dili gahom nga gahom aning kalibutan na kanang awtoridad na. Gahom na gikan sa Dios, mao na nga matuman gid ang ilang gusto. Kay gahom na. Mao na nga gipasabot diri nga kun ang namunuan ang nangulo dautan magantos ang katawhan. Mao na mahitabo. Pero gitudluan jud ang katawhan sa Dios nga mutuman jud ka ana. Kay wa man kay mahimo. Kay naa man sa ilang kamot ang gahom pagsilot sa tawo nga dili mutuman. Ug mo na magbayad og buhis. Kay makita na to ang mga improvement sa usa ka lugar kung ang tanang tao naghatag og buhis kay gamiton man na siya alang sa kaayuhan sa tanang tao. Mao na ang tinuod nga gipadayag sa kasulatan. Ako sa una wala ko masayod ani. Wala ko masayod ani tanang kamatuoran ug wala ko mabasa sa kasulatan. Mao na nga sama kanako nga nakasayod nagtuo ani. Mao tong ginahanglan gyud nga mosulti ngadto sa iyang isig ka tao. Kay si Kristo nag-ingon, ang gisulti ko kaninyo nga kamo rin kabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban aron masayod niini ang tanang tao. Mao ni awtoridad nga gihatag sa Dios. Dili tao mo maghatag og awtoridad parte ani mga butang nga espirituhanon. Walay tao nga makahatag ani awtoridad. Gawas lang sa kalibutanon nga mga kalihukan. Mao nang naay mga diploma mo na siya kalihukan na iyan sa kalibutan. Pero sa mga espirituhanong butang, ang Dios mo ay naghatag ani, dili tao. Kay ang tanan ning mga propeta gikan sa sinugdanan hangtod sa mga apostoles hangtod sa katapusan. Ang Dios gipadayag na sa Dios ngadto ang mga tawhana. Mga tinawag na sila. Ug mao na nga importante nga masayod ta ang mga bahina kay para makabuhat ta. Makalikay ta sa angay likayan o makabuhat ta sa angay buhaton. Kay dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasud sa kingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga tuwa sa langit.
Mao ni usa ni sa mga bahin nga ato ang nabati nga kinahanglan mutahod sa kagamahanan. Mubayad og buhis kay sila nag-alagad alang sa atong kaayuhan. O diri lang ko kutob ako manghinaot nga kamo nakabati ani gikahinangop ninyo ni kay kini usa ka bahin nga importante kay sa atong kinabuhi nga masayod ta ani mga bahin. Ilabi na sa mga namunuan. Ug ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug na. Ilabi na sa mga anaa sa kagamahanan. Kay kini mao ni ang magagiya kanatong tanan. Magdumala ka man o ordinaryo ka man. Mao ni magdumala nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi labi na kung ikaw magdumala usa ka leader. O maghari unta ang Dios kanunay kanatong tanan aron mabatunan nato ang kalinaw. Magsangkap sa tanatong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay kanato og maayong paglawas. Ug sama sa gihapon atong nabati ang tanan diri nga gihatag nga mga pagtulunan nga buluhaton sa tao. Buot ka bang mabulahan? Tumana. Og din lang kukutob ni Higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka natong tanan og anto na po sa sunod gabi. Kita na po kunyo sa live sa Facebook.